Simbio Robin Iklis may God. Ito siya pang tulunan ni kasit sa kan ba singsing isimbio nga akong gipaukit ni sa brilyante gyapon siya nga bato nga kan ba na bahin siya sa color pikas no. Dagan mo klase nga bato diri sa dinang Thailands kay mama yun siya gitagana nga luna. So kung ginoon Diyos Divine Master Builder, Senior Master King of all Kings, Master Bimberet Junior, Divine Grand Master Mas Marunik the First, gikan kaniya to ukang tulkaron nato nga material nga lawas. Wala siya nga ako sa bagawa naman ko nakulang sa tanan, pero ang tao nga dili mo to o kaniya to dili isad mo to na karon bisan pag tanan imo nang ihatag ibutyag yagyag dili jud siya kay ang naluwas kaniya to moro po'y maluwas karon nga panahon. Padaghan ang kalamidad sa tibuok kalibutan. Sa bagay kung dili ka patyonon dili jud ka mamatay, pero kung patyonon ka patay na jud kang daan. Mo na siya nga ang nahisulat kaniya to nahisulat usab karon nga panahon o karon na to nga lawas. Ako daghang kog taring-taring kay ano man ang akong lawas ako ning gimahal. Mabitaw nga kini siya akong signature. Ako dyan nang gi kuhan sa akong panit kay dili makukulor mga pagkatao. Ako ang magungkuhan ba kung sa baga kitagaan ako value ang kalibutan nga gipuy ng kalibutan nga akong nahimutangan kayron ako ng material nga lawas. Kaya nga tong lawas isara muna siya si Master Kungkado halos magutanan akong gi-estudyuhan mo itong nagtuki ko sa mga misteryo mga katingalahan ng kalibutana. Pero sa bagay papel-papel malagi puta kan dili jadi mong papel dili pa yung papel kuan muna siya nga adita diri kuan manggod sa baga gibutang na nako sila sa akong lawas kay hilig manitang borda. Pero ang importante sa tanan kanjud siya kanang kan ba kabalo ka madawat mao yun na importante kay magunsa man nga dili ka kabalo madawat sa mga butang kaman dulaan wala gyapon saysay kay wala man koy kanato kada isa nato kanya-kanya tag misyon o kanya-kanya tag papel nga gampanan ning kalibutan na basta ang importante lang dyan sa tanan nakailan naka kinsa ka kaniadto kinsa ka karon asa ka gikan o asa ka pauli mo yun siya pinaka-importante ning kalibutan na. So amping na lang jud balikon ko ang dili mo to kaniadto dili pud mo to karon ang dili maluwas kaniadto dili usab maluwas karon hantod maabot na ta sa 0.2 to 3% na jud ang magpabilin nga mogamot ning kalibutan katulad yung mataong puno sa kabaldag ng ating material o spiritual. Sa bagay balikon ko ako ara pong gigampanan kung unsa ang papel nga gihatag nga kanako. Taas na audio ko nga nibarog sa tibuok kalibutan nga wala na ilang Diyos pa ning kalibutan na ang tulo ka persona sa Santissima Trinidad gikan kaniya to ug hangtod karon nga material nga lawas. Kay kung wala sila wala sad ako wala sa kita ning kalibutan na. Ako daghaman jud ko mga classmates o na ako mga instructor magtutudlo wala sila nagon wala nila karon gi damha ba nga mainini ko karon sa bagay kan man lagi kanya-kanya malatag roles nag-agad po na sa itong edad o panahon kung kanusa ka mahinog
anak na kagamiton mo nagsulti sa ang Ginoong Diyos Master King of all Kings Master Bimber Junior kaniadto dito sa Julius chapter hindi ako diri sa Julius chapter sa barangay Mayay sa San Jose Dinangat Islands nga siya namulong nga ganayon kamong tanang mga membro sa kapunungan sa PBM sa pagkakaroon sama kamo sa mga manok nga ako panghiktan apan sa panahon gibuhian apan sa panahon nga kamo ako nagkikinan usa-usahon ko kamo pagdakop busa ako nadakpa naman ko igor sab ko ni balos halos na tuig kita tanan biniriso o binilanggo gikuan kita sa kagalingon nga katungod kay Marso man nasugod og quarantine tapos karon January 19 na 2021 Marso 2020 tanasugod og quarantine karon January 19, 2021 hapit na tatuig nga naka-quarantine tatanan pero sa taman makayo siguro na sulat once again amping nilang mutanan na I hope nga mangkon ninyo ang kanba kanang kalinaw sa inyong panghunahuna peace of mind aron kamo magmalampuson kung dili ninyo makaya karon malay mo bukas o kaya marating nyo talagang dapat yung marating. Ulitin ko, kung sino naligtas noon, maligtas din ngayon. Kung namatay ka noon, mamatay ka rin ngayon. Kaya sabihin natin, mapira ka, makapangyarihan ka o ano. Kasi, kung hindi naman talagang tao kanya-kanya naman talagang roles tayo dito sa mundo. So, paalam na lang, ingatan na kayo lahat palagi. Gandang buhay sa bawat isa sa atin. Thank you po.